ana ang gasto. Basta matuman lang din ang akong gusto, tito. Ayaw sa may ibutang sa makauwaw nga kahimtang iya. Gamay lang higayon ang iyang iyukunin mo. Sabto may Carla. Okay. Gamay lang higayon, ha? Gamay lang higayon ang akong huwaton. Dahil baboy, lutuan na. Maayo kinagdakag para panihapon na to. Ay, wala ba ako'y baluto. Wala sampay bugas. Anhi ka manihapon si Christina? Ay, adhi, uy. Maayo maglibre sila sa kaon sa bakery. Sigurado yun kong ihatod na sabsiya niya itong Arnaldo. Ay, nahadlok lang tingali si Arnaldo nga dili magkatultol si Christina sa bakery. Mando, sakti na lang gunang atong anak. Unsay sagdi, ha? Nga nung masuko man ka. Muingon magagsagdi lang si Christina. Unyag mamabdos. Ug dili makatubag ni atong Arnaldo ang iyang obligasyon, ha? Na, dili na lang ito maghisgot mahitungod ni Ana. Tagain na lang hinuon kong kwarta, aron. Ug dili dos, ha? Ug dili tubagon ni atong Arnaldo ang iyang obligasyon. Na, dili na lang ito maghisgot mahitungod ni Ana. Tagain na lang hinuon kong kwarta aron magkapalit kong bukas. Mingit-ngit naman diya. Nga naman di ay kung ngit-ngit naman do. Wa pa mauli ang imong anak. Nagtrabaho gud si Delia. Tingalig doon na pa'y kakulian. Mihatag ba siya og unsa gyud siyang orasa musud sa iyang trabaho, ha? Ug unsa ang iyang igawas? Wa man. Oh, ngano wa ka man mangutana? Bago pa ganing nagtrabaho si Christina. Ang tingalig karon inig uli niya. May bawaan na nato unsang oras iyang suod sa trabaho ug unsang oras sa mauli.